Propetikong kasaysayan nga mao ang libro ni Josue, mga maghuhukom, unang Samuel, ikaduhang Samuel, unang hari, ikaduhang hari. Atong hisgutan ang libro ni Josue. Gidila ni Moses ang mga Israelita sa kapatagan sa Moab, lata sa suba sa Jordan. Apan kinahanglan pa silang musulod sa yuta sa saad sa ilang katigulangan. Bisan sa lig-ong pagpangulo ni Moses, dili organisadong nasod ang Israel. Nagpabili ni nga mga pundok-pundok sa lain-laing tribo, kabanayan ug lungsod nga niusa gumikan sa kumong paninguha. Ang maayong pagbasa sa Biblia, murag magpakita nga daghan ang mga Israelita nga wala moban ni Moses sa kamingawan sa Kades. Gani nag-una sila ni Josue sa Palestina subay sa bagatang bahin. Miokupar na ang uban sa kabungturan sa Moab. Kana sumala sa Numero, Kapitulo 32. Misulod o mipuyo didto nga malinawon ang mitabok sa Jordan sa panahon ni Josue. Dala ang mga tulda o karnero, nanimuyo sila sa kabungturan libot sa kinutahang mga syudad nga Kananiyo. Wala sila mopuyo sa kapatagan, kay didto naman ang mga Kananiyo nga mas lig-ong nagkahugpong. Hinuon, dunay pagbinayloay tali nila og sa mga mag-uumang Kananiyo. Og kay mas milambo man ang Kananiyong kultura, mas daghan sa mga Israelita nga nasuyop og misagop sa ilang tradisyon, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa mga Kananiyo nga nakapamiligro nga mahanaw sila isip katawhan. Miluwas sa Israel ang mga kursunado nga uban ni Josue, nakahukom sa pagbuntog sa Kanaan. Dili tauyon sa paggamit nila kusog o kabangis. Apan nagsunod lang sila sa laraw sa Dios. Ginamit ang pamaaging na andan adtong panahona. Ang kasidaran o ang mga hari-hari sa Kanaan nga mga dako-dako lang sa gagmayng lugar. Wala magkahiusa, busa wala maglisod ang mga manggugubat ni Josue sa pagbuntog nila. Tungod ini, naisa ang nasudnong kaamguhan sa Israel. Gisugda nila ang inanayng pag-angkon sa yuta sa saad. Tahas ni nga malipayog katumanan human sa 200 katuig ubos sa pagpangulo ni David. Ang kasagarang hitabo maoy nakamugna nga malimbasugong minuriya o kasaysayan. Kung maghisgotag simbahan o sa taas ini sa kalibutan, makahisgota libi na ining gagmayng pundok sa mga magtutuo. Kadaghanan nagapos ni sa andang gawi o wala makaamgo sa ilang misyon. Sa samang pagi, makahisgotag kalihukan sa kalingkawasan, apan jutayra ang naglihok og nagpuyo ining panglantawa og paglauma. Bisan pa ini, kining gagmay og militanting pundok, mao hinuoy makaduso sa masa sa katawhan sa unahan. Moni ang hitabo sa Israel. Human sa 500 katuig gikan ni Josue, gihipo sa mga propita ang kasulatan mahitungod sa ilang kadaugan og namugna kining basahuna. Wala sila mag-asoy sa kompleto og tukmang manghitabo sa kasaysayan. Nagpahinumdum lang sa nakatabang sa pag-umol sa Israel isip nasod. Busa, dili ta magpadala sa giingon dinhi nga ang tanang Israelita nakig-away uban ni Josue o nga gibuntog ni Josue ang Palestina sa pagpatay sa tanang lumulupyo. Ang Josue nagsaysay o gagmay mga butang nga nakamugna o dakong kasaysayan nga nasinati sa katawhan sa Israel. Ang librong maghuhukom. Sa nakapadayag na ang Diyos sa kagalingon kang Moises sa Sinai, naghulagway ang mga maghuhukom o kalibutang dili kaayo masanagon. Ayuhon tanigbasa aron madiskubrian ang natagong himaya nga natisok dinhi. Human sa talagsaong kasinatian sa Exodo, ang mga maghuhukom nagtudlo nga ining kalibutan na karon dili masinati ang matuod nga kagawasan gawas kun makigbisog ta aron pag-angkon ini. Pagtulon ani sa atong kasinatian kay bisag nagdala nato si Kristo sa kalingkawasan, gikinahanglan gihapon ni sa pagtahan sa kagalingon o pagsakripisyo alang sa mithi nga atong gipakabililhon. Busa,
bisag naangko na sa atong katigulangan ang nasudnong kalingkawasan, gikinahanglan gihapon nga makigbisog og andamtang mo sakripisyo alang sa katungod nato sa pagpakabuhi. Sa sinugdan ining basahuna, milampos ang mga Israelita sa pag-angkon sa labing biniyaan nga kabungturan sa Kanaan og maibugon silang naglantaw sa tabunok nga patag nga gipuy-an sa mga pagano. Bisan pa ini, sulod sa kapid-an kasiglo sa pagbinantay sa mga karniro, inanay silang nangahimo nga gagmayng mag-uuma sa nahimutangan nilang Pinoy-anan. Nagkahulugan ni Glaong nga kausabang katalingbanon og sama sa bisag unsang kausaban mahitabo gyud nga mugula ang krisis sa bag-ong mga bili og panglantaw. Ang mga maghuhukom naghatag og espesyal nga gibug-aton sa tentasyon sa pagsimba og mga Dios-Dios. Ang mga mag-uumang kananiyo may madanihong tinuuhan nga nagsaulog sa mga pwersa sa kinabuhi og maayong ani. Sa mga pangilin, naghiusa sila og nagbansay sa ritual sa balaang panghilawas. Di nangamuyo sila sa ilang mga Dios. Sa mga baal, nga panalanghinan sila alang sa ulan og abundang ani. Ining kasulugana, lisod makadumili ang mga Israelita sa pag-apil sa paganong mga silingan. Gawas pa, ang mga Israelita biktima sab sa lain-laing matang sa pangdaog-daog nga nakapasamot sa ilang pag-antos. Ining kahimtanga sa mga Israelita, isip katawhang nabahin-bahin o wala makahugpong, may mitumaw mga pangulo sa taliwala nila nga kasagaran taga-bukid. Sa pipila kahigayon na sinati nila ang daghang kadaugan. Naila sila nga sofitim sa ato pa mga pangulo o maghuhukom. Mahitabo nga may mga pangulo nga wala mga tungdanan sa husgado apan gitawag og maghuhukom. Apan kahatagan og laing kahulugan ang maghuhukom, mga dalan sila sa hustisya sa Dios. Ang mga maghuhukom dili santos, apan bisan pa ini, gila sila sa Israel nga mga manluluwas, gasa sa kaluoy na Yawi. Tinuod nga dili Diyos nung buhat ang pagpatay sa pangulo sa kaaway o sa mga Pilistiyo. Apan kung lantaw nato ang ilang palibot, nagpakita sila kaisog og pagtuo, taliwala sa katawhan, di naghari ang katalaw. Gisugdan nila ang laing yugto sa kasaysayan pinagi sa pagbuntog sa nagpasulabing kahadlok sa ilang kaigsunan. Ang biyanihong mga buhat sa mga maghuhukom, malipayong gibalik-balik og handom sulod sa daghang katuigan hangtod nga nahimong kasugiran. Apan ang tagsulat nga nagiusa ini mga istoryaha sa usa ka basahon nakamatngon sa kumon nga mga rason nga nakanlangay sa kalingkawasan, nakamatikod siya ining hanaya sa mga hitabo. Una, ang mga Israelita mibiya ni Yahweh o misimbag mga Diyos-Diyos. Ikaduha, tugyan sila ni Yahweh sa mga kaaway. Ang mga Israelita miilas ilang kasaypanan o misangpit ni Yahweh. Unya si Yahweh mituboy o manluluwas. Apan naangkon na nila ang kadaugan o human sa diyutayng kalinaw, nalimot na pud sila sa ilang misyon. Ining kalibutana, dili makabot ang piho og hingpit nga kalingkawasan. Ang libro, Unang Samuel. Ang Samuel gibahin karon sa duha. Timaani sa ikatulong yugto sa balaang kasaysayan, human sa Genesis og Exodo. Mabasa dinhi ang kalihukan sa Dios sa kasing-kasing sa mga tao o giunsa ini pagbulig sa kamanduan sa Dios. Sa simpleng pamaagi, gipakita ang mga panig-inan o kasaypanan ni David. Sama ni bisag kinsa nato, murag dunay misteryo ang iyang kinabuhi. Bisan pa ini, makita sa katapusan nga ang Dios nag-uban sa bisag unsang hitabo niya og nagtukod uban nila og butang nga dili mawala. Ang kamahinungdanon ining basahuna wala magikan sa madagkong hitabo sa kasaysayan, bisag na ay pipila nga mabasa dinhi. Ang gihatagag dakong pagtagad mao ang personal nga kasaysayan ni David og siyang kadaugan. Ang unang hari sa Israel modelo sa magtotoo kay bisag tawo siya nga dunay talagsaong pamarog og dili kasarangang kalantip, nagpadasig og nagpagiya siya sa Dios. Naghuna-una siya sa pag-alagad niya sa tanang butang. Gipakita dinhi ang Dios nga murag nagtago.
Wala maghisgot sa Dios nga nagpadayag sa kaugalingon o nagpakitag talagsaong timailhan. Gawas lang sa gipadayag kang propita Nathan nga mahimong mahukmanon alang sumaabot ang gingharian ni David sa Jerusalem o sa tibuok nga Palestina, mamalukpanong gingharian sa Dios na anak ni David, si Kristo. May duha ka tawo nga naguna ni David. Una, si Samuel, ang katapusan sa maghuhukom og propita pod. Panahon ni kanos amibati ang nagbulag-bulag nga mga Israelita nga nagkinahanglan silag hari aron pagmando nila. Hatagi mi karon og hari nga magmando namo sama sa tanang kanasuran. Imbis mo salig lang sa mga linamdagan ang mga maghuhukom nga dili kanunay naa alang sa ilang panginahanglan. Ikaduha, si Saul, ang unang hari nga gipili sa Dios apan sa ngadto-ngadto gisalikway. Nagsugod ang basahon sa wala pa magmando ang Israel sa Kanaan. Mga tribu pa sila nga nagpuyo sa yuta isip-isip mga mag-uuma gikan sa magbalantay mga karnero. Nanimuyo sila sa kabungturan o kanunay gisulong sa mga Pilistiyo sa tabunok nga kapatagan o sa kabaybayunan sa syudad sa Gat, Gaza, Asdod, Askalon o Akaron. Ang libro sa ikaduhang Samuel. Gibahig duha sa maorang tagsulat ang Samuel. Ang nagpadayag na sa pasiuna sa unang Samuel muhaom sab dinhi. Gisaysay ang dinhi binuhati ni David. Ang ikaduhang Samuel may labing matinud-anong kasaysayan sa kakaraanan, sinulat sa tao sa Dios nga nakasuhid sa tinuod nga kabantog ni David. Ang nakatalagsaon ni Hari David makita sa nagsunod-sunod nga gagmayng butang nga daw walay bili o gani binuang alang sa katawhan sa iyang panahon. Apan wala palabya kini mga butanga sa tagsulat ining istoryaha. Human ini natino sa Israel nga bisag may pipila sila ka masinabutong mga hari, si David lang ang nakahatag nila sa inisyal nga hulagway ni Kristo, ang matuod nga hari. Alang sa mas maayong pagsabot sa musunod nga mga hitabo, ang timan-an nga bisan sa wala pa si David, ang tribo ni Juda nga nagpuyo sa bagatan sa Palestina, mibati ng daan o kalahi sa mga tribo ni Israel sa amihanang Palestina. Daghan ang katawhan nga nagpaluyo ni Saul gikan sa amihanan, din gisuportahan si David nga taga Bethlehem sa tribo ni Juda. Libro sa unang hari. Ang panahon sa mga hari mo ikatulong yugto sa kasaysayan sa Israel. Sunod ni sa panahon sa mga patriarka, Abraham sa mga tuig 1750 sa wala pa si Kristo, o sa Exodo o kadaugan, si Moises sa mga tuig 1250 sa wala pa matao si Kristo. Nailog ni David ang Jerusalem sa mga tuig 1,000 sa wala pa si Jesus. Human mamatay si Solomon sa tuig 932 BC, ang gingharian ni David o sa anak niya nga si Solomon na bahin sa duha. Ang amihan ng bahin nga gitawag og gingharian sa Israel nahanaw sa paglabay sa duha ka siglo. Ang habagatang bahin nga gitawag og gingharian sa Huda bilungtad hangtod sa tuig 587 BC. Ang pagalumpag sa Jerusalem og sa templo og ang pagabihag ini sa Babylonia. Kining panahon na may gidugayon nga 4 ka siglo. Kining 4 ka siglo sa mga hari may labing importante sa balang kasaysayan kay mao man ni ang panahon kanusa ang Dios nagpadalag mga propita sa iyang katawhan. Ang taas nga bahin sa Biblia nasulat ining 4 ka siglo. Wala lang kini sulata sa mga dagkong propita sama nila ni Isaias o Jeremias, apan dunay pundok sa ubang propita nga dili kayo ilado nga nagsulat sa dagkong bahin sa kasaysayan sa Israel. Ang taas nga bahin sa Genesis o Exodo, ang mga basahon sa Deuteronomio, Hosea, mga maghuhukom Samuel o mga hari. Gawas nga ang panahon sa mga hari may labing mahinungdanon sa balaang kasaysayan, mosab kini ang panahon kanusa ang mahitabo klaro og tukma gayud. Makita nga kining 4 ka siglo panahon sa nagkaop nga kasaysayan sa gingharian sa Israel, kun maulay atong lantawon ang gahom og bahandi, apan sulod ining 4 ka siglo pinagi sa mga pagsulay,
mga panglutos o sa tarang matang sa kalisdanan nga ilang naagian, uban sa mga propita, nakaabot ang Israel sa kahamtungan sa pagtuo nga nahingpit og natuman diha ni Kristo. Sa sinugdan ang mga hari gihimong usara ka basahon. Kining tanan bunga sa pamalandong sa mga propita nga nahashasan sa pagkabihag nila sa Babylonia. Usa ni karelyosong kasaysayan, gituyo nga wala dinhi ilakip ang mahitabo nga giisip nga mahinungdanon sa bangbatid sa kasaysayan. Halos wala may siguti dinhi ang mahinungdanong pagmando ni Omri og Yeroboam desikan sa Samaria. Gihinumduman ang mga hukom nga binuhatan sa mga hari nga nakaingon sa pagkabulag sa gingharian. Pipilara ang mga hari sa Huda nga gidayeg tungod sa ilang kamaunungon kang Yahweh. Tulo ka bahin ang dali rang mamatikdan. Una, ang mahimayaong paghari ni Solomon ug ang templo. Ikaduha, ang kasaysayan sa duha ka gingharian sa Israel ug Huda human sa ilang pagkabulag. Ikatulo, human sa pagkapukan sa gingharian sa Israel, giasoy ang kasaysayan sa Huda hangtod sa pagkapukan sa Jerusalem sa tuig 587 BC. Ang mga uluhan nga naghisgot ni Elias og Eliseo himulag nga hanay sa unang hari, Kapitulo 17, nag-adto sa 19 o sa ikaduhang hari, Kapitulo 2, ngadto sa Kapitulo 8. Ang libro sa ikaduhang hari. Ang ikaduhang basahon sa mga hari, nagpadayon saysay sa inanay nga pagkaot-ot sa duha ka gingharian sa amihanan o sa bagatan, ang Israel ug ang Juda. Sayop ang panguna-una nga kadtong nag-uswag silang nasod gikan sa pagbaton nilag maayo og tarong nga mga hari sama ni David og Solomon, o nga human nila ang nakasunod nga mga hari nakaguba ining tanan, o nga ang mga Hudiyo nga gipukan sa mga Kaldiyo mas makasasala kaysa katawhan sa panahon ni David. Kung ayuhon natog basa kining basahon, mamatikdan nga dili parehas o gibuk-aton ang gipahamtang sa tagsulat ngadto sa mga hari o silang sumusunod. Mas ubos ba si Yeroboam disikan nga mipabangon sa Israel sa kauswagan, sa kaugalingnan o sa kalinaw sulod sa 40 ka tuig kay ni Solomon? O minus baka siya nga magtutuo o gani sa unang basahon sa mga hari, mahimot-on nga gisaysay sa tagsulat ang kaluho o kabantog ni Solomon, mga butang material, samtang ang ikaduhang basahon sa mga hari, pipila ra katudling ang gigahin alang ni Jeroboam disikan, bahin sa pagtukod niya og laing templo, gawa sa Jerusalem, paagi nga nagpasabot nga tungod ining iyang gibuhat, nawad agbili ang tanang kayuhan nga iyang nahimo. Pinagi ini, makita nato unsaon sa Dios pagtudlo. Una, dasigo niya ang iyang katawhan sa pagpaningkamot aron pagkabot sa kaugalingnan o kauswagan. Kay kining maong katawhan naman sa kahimtang, din kinahanglan gyud nga mudaog sila. Pasagdan sa Dios nga sila magkasayop-sayop. Wala niya badlunga si Solomon nga nagpuyo sa tumang kaluho. Apan unya sa paglabay sa panahon, hinay-hinay nga matuka sa ilang atubangan ang gingharian nga ilang gidamgo o gipangandoy nga nag-anam o kahanaw. Nagmata sila o nakaamgo, nakakaton silang pagtulunan gikan sa Dios sa pagpangita gingharian nga mulungtad o malukpanon din maghari ang hustisya.